Ang pag-ayo sa tawong bakol. Gawa Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 10. O sania nakaadlaw, mga alas 3 sa hapon, miadto si Pedro ug si Juan sa templo. Oras kadto sa pag-ampo. Sa pultahan sa templo may tawo nga bakul sukad pa sa iyang pagkatawo. Kada adlaw ginadala siya didto sa pultahan nga gitawag, matahom, aron magpakilimos sa mga tawong musulod sa templo. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga musulod sa templo, nangayo siya og limos. Gitutukan siya ni Pedro ug ni Juan, anya miingon si Pedro kanya, "Tan-aw ka namo." Mitanaw ang tawo kanila nga nagpaabot nga limusan siya. Apan miingon si Pedro kanya, "Wala gayud ako'y kwarta. Apan naa ako'y ihatag kanimo, sa ngalan ni Hesus Kristo nga taga Nazaret, lakaw." Anya gikupta ni Pedro ang tuong kamot sa tawo ug gipatindog siya. Diha-diha naligon ang iyang mga tiil ug mga buol-buol. Diha-diha mitindog siya ug naglakaw-lakaw. Pagkahuman miuban siya kanila sa pagsulod sa templo. Padayon siya sa paglakaw-lakaw ug paglukso-lukso nga nagadayig sa Dios. Nakita sa tanan nga siya nagalakaw-lakaw ug nagadayig sa Dios. Nailhan nila nga siya mao ang tawong naglingkod ug nagpakilimos didto sa pultahan sa templo nga gituwag og matahom. Busa na tingali gayud sila pag-ayo sa nahitabo kanya.